Nahitabo ang blessing and turnover sa bagong building sa Alegria Fire Station pag Nobyembre 5 tuig 2024. Diin kini nga proyekto usa ka dakong lakang aron mapalambo ang serbisyo sa atong komunidad ug maprotektahan ang atong mga katawan ug kabtangan. Gitambungan ang maong kalihukan sa atong mga opisyales sa Bureau of Fire Protection Region 7 na si Fire Superintendent Manasseh G. Bautista, ang Provincial Fire Marshal sa Cebu, isip representante sa atong Regional Director na si Fire Chief Superintendent Roy Roderick P. Aguto, DESI, ang bagong fire station nahimutang sa Sitio San Roque, Barangay Poblasyon, lungsod sa Alegria, Cebu, ug nabuhat kini pinaagi sa pagpaningkamot sa buhatan sa Bureau of Fire Protection Region 7 ug sa pagdunit og luna sa munisipalidad sa Alegria, Cebu nga pinanguluhan ni Municipal Mayor Honorable Gilberto E. Magallon, MD. Ang bagong building usa na ka typical fire station ug mao kini ang standard nga ginasunod sa tanang fire stations sa tibuok nasod. Kumpleto na usab kini sa mga gamit sa opisina ug napod mga epiko sa riskyo sa pagpatay sa kalayo. Ang seremonya nga gisalmutan sa mga opisyales, mga bombero o mga miyembro sa komunidad nagtimaan sa pagkahuman sa usa ka dakong proyekto nga magahatag og dugang kapasidad sa Alegria sa pagsugpo sa kalayo ug pagtabang sa mga kalamidad. Sa maong kalihukan, mipadayag og kalipay si Fire Superintendent Bautista tungod sa pagkahuman sa proyekto ug nagpasalamat sa tanang mga stakeholders nga nagtabang sa pagtukod niini. Mapasalamaton usab nga gipaabot ni SF04 Geoffrey O. Solon, ang officer in charge sa Alegria Fire Station, ang iyang kinasing-kasing nga kalipay sa maong oportunidad nga gihatag kaniya isip in charge sa maong istasyon. Sa pag-abli sa bagong fire station sa Alegria, mas luwas, mas kusgan ug mas andam ang atong komunidad sa tanang panahon. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko, kini si FO1 James D. Remulador.